The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. 2 Corinthians 9:8, and God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. Galatians 6:9 says, and let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Proverbs 3 verse 1, my son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Verse 2, for length of days and years of life and peace they will add to you. Luke 11:28, how happy are those who hear the word of God and obey it. James 1:22, but be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. Psalm 119:105, your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Romans 1:16, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Verse 17, for therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Before we begin our Bible study nining adlaw, gikinahanglan ang imong paghingalan, kumpisal sa imong mga sala nga to diretso nga to sa Dios kamahan, kay kini mao man ang mando sa Dios alang kanimo magtotoo nga imo kining hinganlan aron ikaw mapun-an sa Espiritu Santo, o ikaw may pakigabitay na sa Dios, ug ikaw maandam sa pagtuon sa pulong sa Dios. Niining higayon na, do it. Paghingalan, unsang mga sala imong nainumduman, o kini pagapalaon sa Dios. Og hinoon ikaw, igsuon o higala nga dili pa magtotoo. I'm sorry nga dili ako address kanimo isuon kay ikaw dili puan magtotoo, so gikinahanglan higala ang imong pagdawat una kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong bugtong madluwas, personal nga madluwas, una ka pa sabot sa pulong sa Dios, kay wala may makasabot sa pulong sa Dios gawas kun ikaw usa ka magtotoo o ikaw napunan sa Espiritu Santo. Busa, alang kanimo higala, tuuhi sa Ginoong Hesukristo ingon nga imong manuluwas, kaya ang Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and you shall be saved. Therefore, let us pray. Heavenly Father, we are indeed grateful to you for the privilege of having the freedom to assemble ourselves together once again in this Bible study through the YouTube and Facebook to focus our attention upon your word, which is a lamp unto our feet and a light unto our path. We thank you, Father, that you have preserved your word in writing for it, both in the original languages as well as in translation. You have provided the activated human spirit for faith perception of doctrine. You have provided God the Holy Spirit, who is the ultimate teacher,
and the gift of pastor-teacher for communication of doctrine, so that every believer can consume the oxygen of the spiritual life, your word, and growth from infancy to adolescence, and from adolescence on to maturity, and fulfill the promise for which you have left every believer in this life. And we know, Father, the greater knowledge of doctrine, the greater the growth, the greater the blessing, the greater impact, the greater production of divine good, the greater the reward in the eternal state. And there is every benefit and no detriment in growing in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. And so as we approach the study of your word today, we ask that you open our hearts to the truth, that we may fulfill that divine mandate of spiritual growth, for we ask it in Christ's name. Amen. Well, aniyan usab kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw. Atong ipadayon ang atong gisgutan sa miaging higayon bahin kini sa paagi sa pagkinabuhing Kristohanon. So, aniya kita niining adlaw. We are alert with a clear mind. We are alive and kicking. We are breathing. Kini tungod lamang sa kaluoy, gugma, kortesya o grasya sa Dios. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Kaya kini tanan grasya man. Okay, ato ipadayon ang atong nabiyaan nga mga punto dinhi bahin kini sa pagkinabuhi nga o tuyo sa kinabuhi. Mao gyud na ang uluhan ning atong hilisgutan. The purpose of life, ang tuyo sa kinabuhi. O kini naisod na kini sa tibuok niya nga uluhan nga mao ang the Christian way of life. Unas tanan, mangutana ko kanimo pag-usab. Giunsa nimo pagkahimong sakop sa imong panimalay? Nagahisgot ako niining bahina agi og sumpay sa atong gihisgutan kagahapon. Okay, akong pangutano mao kini, giunsa nimo pagkahimong sakop sa imong panimala? How did you become a member of your human family? Ang tubag niini mao nga tungod kay gipakatao ka man, gihimugso ka man, di ba? Sa sama usab nga kahimtang diha sa espirituhanong pagkabutang, in the spiritual realm, nahimo kang sakop sa panimalay sa Dios tungod usab kay gihimugso ka. Now, ang tubag nganong ingon man kini niini muta na katingali. I mean, mao ni imo tingaling pangutana, nganong ingon man niining kahimtanga? Tubag niini mao tungod kay ang pagtuo kang Kristo mao man ang paagi o proseso, mechanism sa pagkatao pag-usab. Ikaduhang paghimugso nga sagad mong madungog sa in English og being born again. Now, ang pulong sa Dios nagkanayon, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kung siya matao pag-usab. Juan 3:3 o Juan 3:7. Ang popular niini sa in English, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Now, kining maong bersikulo nagahisgot og espirituhanong pagkahimugso, spiritual birth. Kay abigod nimo ang kaluwasan nagkahulugan og usa ka pagtabang o usa ka pagtubos, rescue. Pagtubos gikan sa unsa? Pagtubos kini gikan sa makaluluoy og alaot nga kahimtang sa tao. Ang hingpit nga pagkahimulag niya gikan sa Dios tungod sa iyang pagkamakasasala. Ang Roma Kapitulo 3, versikulo 23 nagkanayon, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios.
Ingon man ang Roma Kapitulo 3, versikulo 10, nagasulti, wala gayoy tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Dugang pagyunini, nagsulti usabang Roma Kapitulo 6, versikulo 23, sa pagingon, kay ang bayad sa pagpakasala, mao ang kamatayon. Kamatayong espiritual, buti pasabot. Apan ang ang gasa sa Dios, mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Now, tungod kay ang suliran sa tao, mao ang iyang pagkahimulag sa Dios. Roma 5:19a nagkanayon. Pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Roma 5:12, miabot sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usa ka tawo. Adan ang buot pasabot nini. Ug ang sala nagdalag kamatayong espiritual. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, giduhig ngadto sa mga kaliwat ni Adan, kay nakasala man ang tanang tao diha kang Adan. Samta pagayo kinihigala nga kitang tanan, all of us, mga patay espiritualmente. We are all spiritually dead. Wala gayud kitay mahimo aron sa pagduol sa Dios. Wala ug wala. We cannot get near or go to God. Adunay dili malabang, dili malatas nga dakong ali ngadto sa Dios. Gikan niya itong pagkalaglag ni Adan hangtod sa katapusan sa kapanahunan, walay mausa ka tawo ang makalikay sa maong ali. Naay barrier, naay gitukod diha nga ali. Tungod sa desisyon ni Adan sa pagpakasala, gitukod sa hustisya sa Dios ang maong ali. O paminaw, ang Dios ragayod ang makatangtang ni ining maong ali. Siya ragayod. Walay tawhanong paningkamot ang makapalingkawas kanato gikan sa atong kahimtang sa pagkabinilanggo. We are all prisoners. Bisan pag-unsang talento, bisan pag-unsang mga abilidad o mga kinaadman bahin sa pamatasan, mga bahandi, o bisan pag-unsang butang, wala gayod kitay mahimo bahin niini. Nagakinabuhi kita luyo niining maong ali. Labihan kitang pagkalayo sa Dios. Gawas lamang sa unsay mabuhat sa Dios. Labot niini kitang tanan. Nga nagaatubang kitang tanan ragayod. Og silot ingon man dayon nga pagkahimulag sa Dios. Ang pagkaanian nining maong ali, usa ka utang balita, di ba? It's bad news. Gumikan sa usa ka buhat sa pagsupil. Ang tao nalitag luyo nining maong ali ug nahimo siyang ulipon sa kinaiyang makasasala. A slave to the old signature. Apan tungod sa buhat sa kaluwasan nga gihimo ni Jesucristo dito sa krus, gibuksan sa Dios ang agianan tadlas sa maong ali, sa tuyo nga katagan o kagawasan ang tao gikan sa merkado sa pagkaulipon sa sala, from the slave market of sin. Higala, mao kana ang maayong balita sa kaluwasan, ang labihan ka maayong balita. Nagasabot ka? Busa, aduna lamay usa ka solusyon o kini mao ang krus. Tataw og tin-aw kayo ang gisulti diha sa 1 Timoteo 2:5-6 nga nagaingon, kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tao. Siya mao ang tao nga si Kristo Jesus. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa paglukat sa tanang tao.
Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tao sa gitagal nga panahon. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Anaan nimo ni mabasa sa Roma 5:8. Ang angayng itubag sa tao niini maura ang pagtuo kang Kristo. Only through faith in Christ. Ang Juan 3:18 nagingon, ang tanan nga mutuo sa anak, dili silutan. Apan kadtong dili mutuo kaniya, gisilutan na, kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Ang pinadayag 20:15 nagasulti usab niini. Ang tanang tao nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi, itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Matud usab diha sa 1 Juan 4:15, ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Siya anaa sa Dios ug anaa kaniya ang Dios. Mangutana na usab ako kanimo. Unsa may kinagrabihang matang sa pagkamatay? Sayod ka bag unsa? Tubag? Ang kinagrabihang matang sa pagkamatay mao, minaw, pagkamatay ingon nga dili magtotoo. To die as an unbeliever. Sa pagkatinuod, ang tao nga musalikway sa mayong balita sa kaluwasan, gipakabaka ko niya ang Diyos. He is making God a liar. Dugang pagyon niya na, ang usa ka tawo nga mo salikway ni Kristo ingon nga manluluwas, nagabuhat sa sala nga dili na gyud mapasaylo. This is the unpardonable sin. Bahin ini, basaha ko no ang Mateo 12:31 ngadtos 32. Nagsulti ang pulong sa Dios nga mas maayo pag wa na lang unta mataw ang usa ka dili magtutuo. Kaya ang tinuod, ang tanang dili magtutuo, mga pildirong mga tao. They are all losers. Ug ang tanang pagsalikway sa kamatuoran usa ka matang sa pagkamapahitason. Wala ra bagyoy ikapangulipas ang tao. Tingalag mo ingon siya, wa ko mailhi ang Dios tungod kay wa may mipasabot ka na ako bahin kaniya. Busa, way katarungan nga itambog ako sa linaw nga kalayo. Apan pabasaha ra gyud kining tawhana sa gisulti din sa Roma 1:18-20. Romans 1:18-20. Okay, atong basahon. Ang bersikulo 18 nagkanayon. Gipadayag gikan sa langit ang kapungot sa Dios batok sa tanang pagkadili Dios nun ug pagkadautan sa mga tao nga nagsanta sa kamatuoran pinaagi sa mangilad nga pagkinabuhi. Bersikulo 19. Kay unsay mahimong masayran may tungod sa Dios, wala matago ngadto sa mga tao, kay ang Dios gayod maoy nagpadayag niini ngadto kanila. Bersikulo 20. Okay? Tutok mayon ini. Sukad na buhat sa Dios ang kalibutan, tinaw kaayo nga nakita diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya, nga mao ang iyang gahom nga walay katapusan ug ang iyang pagka-Dios. Busa wala na sila'y ikapangatarungan. Wala na sila'y excuses. Wala na ikabaliban. Sabi nimo, kung mapilito ng usa ka tawo sa pagsalikway kang Kristo, mo insist gyud siya ingon niya nga manluluwas. Mo insist siya sa di siya mo dawat ba? Giandam na sa Dios ang plano sa paglubong niya ng tawhana. Giandam na sa Dios. Wa tay mahimo niini. Mo'y hinungdan nga sanay tabo dito sa daang tugon si Nicodemo, ang relihiyosong pangulo sa iyang panahon, usa ka labawong pari, usa ka labihan pagka-relihiyosong tao, matarong siyang kaugalingon, malulot o malumo nga tao,
Kinis Nicodemo gisultihan sa atong Ginoo sa pag-ingon og sultihan ko ikaw walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya mataw pag-usab. Juan 3:3. Nawabi nimo daghang mga tao karong panahona nga kinsa mga mayuhon pagay mga tao, tamis o malumo nga mga tao, very sweet, sincere, apan kini sila mga dili magtotoo. Kung pangutan-on mo kining maong matang sa relihiyosong mga tao, kung siguro ba silang mahilangit, na sayod ka bag unsay ilang itubag kanimo? Do you know what their answer is? Diyos ray nahibaw. Pagkada kong trahedya, kinaluyan nga moingon sila, Diyos ray nahibaw. Kining mga tawhana tuod nagahimo gayod sa Dios nga bakakon. You're making God a liar. O gipagabakakon nila ang Dios. Nakasabot ka? Busa ikaw nga dili magtotoo. Wala si Kristo diha kanimo. Sakto? Ikaw nga dili magtotoo. Wala kay kinabuhing dayon. Husto? Paminaw. Ikaw nga dili magtotoo, hingpit gyud kang nahimulag sa Dios. Ug kana nagpasabot nga patay ka espiritualmente. Diha sa Roma 8:9, ikaduhang bahin ini, kini nagpatin-aw kanimo dili magtotoo nga nag-ingon og kadtong walay espiritu ni Kristo dili magtotoo, dili iya ni Kristo. Diha usab sa Judas 19, gigamhan sila sa tawhanong mga tinguha ug wala kanila, dili magtotoo ang espiritu. Sa pagkatinuod ang usa ka dili magtotoo, usa siya ka tawo nga mipilig wa nay unda nga urom, ng urom nightmare. Buti pa sabot. Ug nahibaw ka ba ngano? You know why? Tungod kay iya mang gisalikway kadtong misagubang sa paghimatay dito sa krus, isipuli kaniya. Ug kining maong negatibong desisyon niya sa pagdili pagtuo ni Kristo, nagatangag kining usa ka makalilisang nga sangputanan. Resulta, linaw sa kalayo. Mao kanay panapos nga destino sa yawa ug sa iyang mga anghel. Ang linaw sa kalayo, the lake of fire, mao'y maingon ta og basurahan sa Dios. Mateo 25:41. Basahan na. Ang linaw sa kalayo gitawag usab diha sa Biblia og ikaduhang kamatayon, the second death. Pinadayag 20:14. Kung buot kang mohimog daklit nga pagtan-aw ngadto niya ng kasakitan, uwa na paglaom nga dadangatan sa dili magtotoo, palihog, basaha ang pinadayag 20:10, ikaduhang bahin ini, ug ang pinadayag 20:15, ug sanglit, wa man may sulat didto sa libros kinabuhi ang ngalan sa dili magtotoo, itambog na siya didto sa linaw sa kalayo. Tutuki pagayo unsa ka mangilngig ug pagkamakilisang ang kaugmaon dito sa linaw sa kalayo. Mao kini ang ingnon ta paghulagway nga gihulagway diha sa balaang kasulatan. Okay? Mao ni. Usa nini anay hingpit nga kangit-ngit didto. Total darkness. Ikaduha, anay hingpit nga kaguol didto. Total unsa? Loneliness. Ikatulo, ana ay hingpit nga way kalipay dito. Perfect unhappiness. Ikaupat, ana ay hingpit nga kaparutan dito. Naay mong pagkapildi. Ikalima, unsay ikalima? Naay hingpit nga kalagot dito. Naay hingpit nga pag-antos dito hangtod sa walay katapusan. Wala o wala kay eskapuhan bisag unsa pa imong himuon.
mo kanay tinuod nga hulagway sa linaw sa kalayo, ang kapungot kana sa Dios nga gipadayag diha sa ikaduhang bahin sa Juan 3:36 nga ingon, ang motuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili motuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan. Mo'y hinungdan nga no, nga ang kinagrabihang matang sa pagkamatay, mao ang pagkamatay isip usa ka dili magtotoo, to die as an unbeliever. Apan hinuon, nag-aagad man lang kini sa kapilias tao, kanaaman siya unsa, kaugalingong kabubuton. Ang tinuod god, ang tao sa kanunay, produkto ra gyud sa iyang desisyon. Sakto? He is only a product of his decision. Ang kaluwasan, usa ka gasa nga dawatunon, dili usa ka tumong nga kabutonon. Ang tinuod nga kahimtang sa tao, nga wa diha kaniya si Kristo, sama ra gyud nining mosunod nga pagulagway. Sama siya sa tao nga paingon ng malumos. So, ang taong paingon ng malumos, nagkinahanglan siyang tao nga muluwas kaniya, sama pananglit sa pag-itsa kaniya usa ka salbabida, di ba? Lain na sa mga hulagway, sama sa tao nga may sakit, ug nanginahanglan siyang tambal aron sa pag-ayo kaniya. E kung wa kini, mamatay ra gyud siya. Di ba? Unya lain na sa nga paghulagway, sama sa tao nga nagbukbog gasolina sa iyang dulang kaliguanan, bathtub, ug iya kining 2 litag kayo, dayon niya og sawm niini. Laing paghulagway. Di man ni alang sa mga dili magtotoo, ang Dios nagaandam ng daan og planos paglubong kanila. God has already prepared a funeral plan sa mga dili magtotoo. Ang Dios nagsulti ngadto sa mga dili magtotoo ug mas mayo pa ning mga tawhanag wa na lang unta mga tao. Mao na isulti sa Dios ngadto sa dili magtotoo. Lain pag yung pagulagay, sama sa tao nga nagtuo suka siyang pagkatao nga ang kolor nga itom usa ka puti. Ug sa dihang tudluan siya kung unsay tinuod nga ang itom nga gituang usa ka kolor puti, dili kini puti kundi itom, siya dili mo tuo niini. Well, abigod nimo, ang tao labihan pag-ayong nanginahanglan sa Dios. Ang Dios wa magkinahanglan sa tao. Man badly needs God, but God does not need man. Karon mangutana tuod ko kanimo. Yun sa mas mga tao dito sa daang tugon pagkaluwas. How did they got saved? How did they get saved niyadtong panahon sa Old Testament? Tubag, pinagi sa ilang pagtanaw o pagtutok sa mahitabo pa dito sa krus, uban silang pagtuo. Ilang pang gituuhan o alang usab kanimong kanatong mga tao alang kanatong mga tao dinhi sa bagong tugon karon giyon sa man usab nato pagkaluwas. Tubag, pinagi sa atong pagtan-aw, pagtutok paatras sa nitabo na dito sa krus uban sa ato usab nga pagtuo niini. Di man ni baya nga ang matag magtutuo karong panahon na, I'm talking to believers, okay? Ang mga magtutuo karong panahon na, mao ang simbahan. It is the church. Ang pulong kining simbahan, ang pulong simbahan sa Grigo nga pinulungan in Greek, mao ang eklesiya. Ug unsaon man sa tao sa pagsuod sa maong simbahan. Tubag, pinaagi sa pagbautismo sa Espiritu Santo kaniya. Mga buhat 1:5. Sa unsang pagi? Pagtuo lamang ni Kristo lamang. Mga buhat 16:31. Pagtuo ngadto sa tukmang tumong. Ug ang tukmang tumong sa maong pagtuo
Mao lamang si Ginoong Jesucristo. Si Ginoong Jesucristo ray manluluwas o Ginoo. Samta ka na pag-ayo. Ug tuod matnguni kini. Ang Kristo ra sa Biblia mao'y manluluwas, dili ang Kristo sa relihiyon. Sublion tas pag-ingon nga ang Kristo sa relihiyon dili makaluwas ni bisan kinsa. Ug may hinungdan nga ang kinagrabihang butang nga may tabo ni bisan kinsang sakop sa kaliwatan sa tao mao ang pagtuo sa unsay gitudlo sa relihiyon. You understand? Ug lambot pa ang relihiyon hinimo-himo o ginama-gama kini ni Satanas. Ug busa ang giangkon sa mga tao nga naa sa suod sa relihiyon mini nga Kristyanismo. Pseudo Christianity. Kaya ang labing tinuod, ang Kristyanismo usa ka relasyon ngadto sa Dios pinagi sa pagtuo diha kang Kristo. Ang Kristo diha sa Biblia. Matud pas mga buhat 4:12 ug sa 1 Timoteo 2:5, wala nay laing tigpataliwala tali sa Dios ug sa tao kundili si Ginoong Hesukristo ra. Di man makatuo ang tao sa bisag unsang butang wa niya mahibaw eh. Di ba? Di man ta makatuo. Ang mga tao nga negatibo sa pagkat-on sa mga kamaturan diha sa pulong sa Dios, di gyud makatuo ug makagamit og bisag unsang pagtulon sa Biblia nga wa nila matun-ig makatuni. Busa gikinahanglan niya unas tanan ang pagpamati sa maayong balita sa kaluwasan pinagi sa gisaysay nini sa usa ka pastor ba o ministro o ebanghelista. Una kini niya tuohi. Ang pulong sa Dios nagkanayon. Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Ang kaluwasan kabahin kini sa plano sa Dios. Ang plano sa Dios dili ug dili gayud mapakyas. Never will it fail. Mulihok gayud kini sa tukma ngadto ni bisan kinsang kinabuhi. Gani ang plano sa Dios nagadumala kini sa kinabuhi sa matag usa ka natong mga tao. Way makaikyas niini sa gusto natong sa dili. Abi nimo, adunay totoo ka mga dagkong matang o pundok sa mga tao dinhi sa kalibutan ug kini mao ang mosunod. Una, natural. Mga dili magtotoo kini. Kaning nahisod niining maong grupo. Natural, natural. Ikaduha, espiritual. Mga magtotoo kini sila nga espirituhanong hamtong, spiritually mature. Ang ikatulo, karnal. Kining word nga karnal, English word, nagagikan kini sa atong Bisayang pinulungan nga karne. Okay? Okay. Kining karnal nga klase, mga magtotoo ni sila nga wa manggitubo sa pulong sa Dios. Nganong wa man sila manggitubo? Be, mangutana ko nimo. Tubag, tungod kay wa sila gana, wa sila kaikag, wa sila panahon, wa gugma sa pagtuon sa pulong sa Dios. Lain ang ilang mga pasiyunas kinabuhi. They have another priorities in life, not the Word of God. Nagtutuki og susiha ang imong kaugalingon. Kung hai ka man may sakop, nyadtong tuto, kapundok sa katawhan nga nahitala sa akong gihangadlan. Tutuki. Susiha imong kaugalingon. Hinuon ining tungura, ato ragon unang tukbilon ang 5 ka punto labot doktrina sa pagkapagano, Heathenism sa English pa. Okay? Okay, ug mao kining mosunod. Una, ang Dios hingpit nga pagkamatarong ug makiangayon. Hingpit nga hustisya ug unsa? Perfect righteousness and perfect justice. Busa, di gyud may tabo nga
magmapihigon ang Dios ngadto ni bisag kinsang sakop sa kalibutan sa tao. Deuteronomio 32:4. Ang ikaduha, ang panapos nga buhat ni Kristo sa kaluwasan nagahatag og kaluwasan ngadto sa tanang tao sa kalibutan. Ikatulo, ang gipadayag nga kabubuton sa Dios mao nga buot niya nga maluwas unta ang tanang tao. Segundo Pedro 3:9. Ikaupat, sa higayon ngang usa ka sakop sa kaliwatan sa tao magtinguha ug buot niyang mailhan kinsa ug unsa ang Dios, bahin kini diin magpositibo ang kabubuton sa tao ngadto sa pag-ilan niya sa Dios. Ang Dios niing tungura mupadaya gayud sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa mga tao. Juan 7:17, Jeremias 29:13. Ang ikalima, sa dihang ang dili magtutuo magnegatibo sa iyang kabubuton ngadto sa pag-ila sa Dios, naan ang Dios dili na obligado sa pagpada sa maayong balita sa kaluwasan ngadto niya ng tawhana. Unsay resulta? Gihimo niya ang iyang kaugalingon nga usa ka makaluluoyng tawo. He's making himself a miserable person. Ug ang pagdawat niya gikan sa Dios og pagkamakaluluoyng kahimtang. Okay? Abi gud nimo. Dunay duha ka paagi sa pagkahilangit. How to get to heaven? Una, ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas. Ikaduha, ang pagkamatay sa dili ka pa makakabot sa pagmatngon nga naay Dios. God consciousness. Ang tawo nga motuo kang Kristo magapanag-iya og katungod nga mahimong anak sa Dios. Juan 1:12. Oo, ang mga magtutuo nga mituo na kang Kristo, mga anak na sila sa Dios. Pinagi silang pagtuo diha kang Ginoong Hesukristo. Galatia 3:26. Karon, unsa man kadak-a sa pagtuo ang gikinahanglan aron makatuo kang Kristo. How big o unsa man gidak-a ang gikinahanglang pagtuo. Tubag, ingon kagamay sa liso sa mustasa, maura. Basaha ka ng Mateo 17:20. Mao kanay matang sa pagtuo nga way merito, non-meritorious. Pagtuo nga sama sa pagtuo usa ka gamayng bata. Ug ang ikatulong matang sa tawhanong pagsabot. Subli untas pagpangutana kanimo. Okay? Unsa man ang duha ka kinagrabihang matang sa pagkamatay? Duha. Una, ang pagkamatay isip usa ka dili magtotoo. Lucas 16:23. Ikaduha, ang pagkamatay sa usa ka magtotoo tungod sa sala nga makamatay. Sa in English pa, sin unto death. 1 Juan 5:16c. Now, ang gisgutan din ni maong kamatayon sa usa ka dili, sa usa ka magtotoo. Okay? A believer. Okay? So, duha ang klase. Pagkamatay, isip usa ka dili magtotoo. An unbeliever. Amo na una. Ikaduha, pagkamatay tungod sa sang makamatay. Sa in English pa. Mao kanay klaro kanimo. Now, samta kining usa ka puntos doktrina. Ang tao nga modawat og regalo apan kining mong regalo iyang isubalik paglabay ngadto sa naong sa naghatag kaniya niini. Nagpasabot nga iya kining unsa, iya kining gisalikway. Now sama ra kini siya sa pagtampalas sa regalo sa Dios. Ang pagsalikway sa gasa sa Dios nga maong kaluwasan. Ang Dios nagasulti sa iyang pulong nga makahibalo kita sa walay pagduha-duha nga kitang mga magtutuo mahilangit. 1 Juan 5:13. Ug iya kitang gisultihan ngano
nganong mahilangit kita. Una, ang mga gikinahanglang tulumanon aron kita mahilangit, gituman ni kinsa? Ni Ginoong Hesukristo. Siya ay mituman. Ikaduha, ang pagkahilangit dili pinaagi sa mga buhat, kundi pinaagi sa pagtuo. Efeso 2:8-9. Klaro kaayo ang pagpatinaw diha. Ang mga buhat 16:31 nagkanayon. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Juan 6:47, sultihan ko kamo. Ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Juan 3:18, ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan. Apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Juan 3:36, ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan. Higala, kung dili ka pa magtutuo ning higayuna nga nagpaminaw kanining atong paghisgot niining maayong balita sa kaluwasan, paghihikay ng daan sa Dios bahin sa dayon mong kaugmaon. Pamatia ang tawag sa balaang kasulatan. Pamatia ang tawag sa balaang Espiritu Santo nga nagadapit kanimo sa pagdawat sa kaluwasan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Dinhi kita mahuman sa atong paghisgot niining bahina ug akong gipanginaot nga imog yung na klaro na patinawan ka sa atong gihisgutan dinhi nga mao ang atong pagtutok bahin sa atong kinabuhi. Kaya kining mga butang may kalabutan man sa atong dayon na nga pagkinabuhi. Busa, magapadayon kita sa sunod nga higayon sa atong paghisgot sa mga butang may kalabutan sa kinabuhing Kristohanon o gidapit kagihapon sa pakiguban nining atong Bible study dinhi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry nga pinaagi sa YouTube ug sa Facebook. Kining tanan nga atong ginabuhat, grasya kini ang gihatag sa Dios alang kanato. Magaampo ta. The scripture declares, God in this manner loved the world, that he gave his only born Son, that anyone believing in him may not perish, but have everlasting life. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Jesus Christ went to the cross. Namatay siya tungod sa atong mga sala. Tanang sala sa tibuok kalibutan. He removed the barrier between man and God. Iyang gitangtang ang babag o ali tali sa taog sa Dios, so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. And therefore, as you sit niining higayuna with your eyes closed, to assure you of privacy, you have the option right now of making the greatest decision of life. The decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire. Becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to your life permanently. And that is the decision to trust in Christ as your Savior. To believe that he died on the cross for your sins. That's the only thing that you have to do to get eternal life, and that's the only thing that you can do to get eternal life.
You cannot do anything else. In response to the question, sirs, what must I do to be saved? The answer came back, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. The way to eternal life is only faith in Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Magampo ta. Father, we are indeed grateful for the privilege of studying your word so briefly, nining adlaw. Nagampo kami, O Diyos, nga imong buksan ang among mga kasing-kasing niining mga butanga. Increase our perception, our comprehension of them. For we ask it in Christ's name. Amen.